iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, noumay tuman ni Marito yang dito'y tersenam kat ipapermam manday to'y kankwana. Anya day tayo ipakpakitam aya. Aglonak nga rod. Dua kayo kumaako maker ko. Kayat mo asawan, agpirma akmat. Ay katuan dito iti pagpirmaam. Dito'y mat ti pagpirmaan to ni Marito yang. Wala, Mare. Ipapirmak to kwa na. Ala, agpirma ka nga rudan Mare. Ala agpirma tapno makapagloan ka. Nasaya tay may kaduti tersenak, Mare. Pirmaam ka now. Anya day ta pirmaak. Agloan ka no ni Maribanang. Duwata ka no ako umiker na. Ay, jak kayat agpirma. Di mo kayat? Una, nga may no saan makabayad, sakto ti singirunda. Ay talaga kasta. Apay, awan pagbayad nga ta ni Maribanang nubilang. Pangalaan na nga'y kumay ti pagbayad na. Ay, awan nga ta. Iso ajak kayat apirmaan day tamaray. Sapay ko na adwata ka no ako maker na. Jakmat nga ron pirmaan Una, apay, kayat mo asikat ti agbayad iti utang na. Saan Isublim kan ko na day ta apapayl. Bayam nga agbirok iti sabali ako maker na. Maribanang, isublik da ito'y papel apapapirmaam. Nagbiit matan a pinirmaan nyo kan ni Marito yang. Saan pa'y matan na pirmaan? Kuha nga main. Saan na kaya't apirmaan ni Marito yang? Iso adyak pa'y mo't nagpirma. Pa'y nga'y asaan nyo a pinirmaan? Kunamot ni Marito yang nga awan ka no pagbayad mo. Adan to siguro pagbayad ko Maray. Narigat mo't nga men ti bastalatan agpirma iti utang ti sa balay. Anya ngay nga rod. Saan ako na makapag-loan no kasta? Angkay, apay ang nakapanimit ni Antibanang di talamisaan. Ay wan, apay nga ta. Di mo amuno apay? Damagak man. Bandang, apay nakapanimit ka dito? Damagam pa'y laang bait. Apay nga minadamagang pailangan kay. Damagak nga ron. Awan kwartak. Ay, isumit lagay man naungat ni Antay tawang gayam kwarta na apadak. Nagpapada tayo nga awang kwarta na Ang santa mo't anaungatan niya ang kay. Urawan kwarta ta. Isumit. Agi simaklata urawan kwarta. Kita agi simak. Ikat-katawalatan ang kay urawan ko kwarta. Addan tula ang kasapulan dagita ako kumarek. Jak tumat idatulungan. Anya ka no kwaro. Dagiti ka no kukumari ng kay. Sino nga tatidakda ka matin yan Tibanang. Marito yang, saan matan apumampansin ni Maribanang? Un nga rod. Uray sika, di na matan pampansinang. Saan nga rod? Gimuran samut kadata. Apay, saan kamot ang nagpirma ijay loan na? Saan tadi kamot nagpirma? Isumulagayam asaan natan apampansinan. Linaksid natan, kas kumari na. Mapana ko na di barangay ho. Aduman iti, agrek-reklamo, maipapan iti saan ang mabaybayadan nga utang. Di nakasarsarita, Inteng. Napudot pa lang ti ulok. Gaputa sa anak kapag-loan. Saan ka akasarsarita? Daytoy diding ti kasarsarita. Hops! Kastoy nga awan mako, kwarta. Adan to kwarta. Danag mo na, Kaanon to pa'y amadanta iti kwarta. Wait a minute.
makitam day ta. Pagurayan nakpay lang. Na, apay magic aya. Agmula kami pa'y akin ni Kwaraw. Apay, papanan nyo kanya uncle mo, Kwarag. Napan kami agmula di tabangkag. Aha, awisam kayo din uncle mo, tagiinom tayo. Ha? Ay, met, dahita. Tataba daw. Mabanog kayo lang, numapan kayo agmula-mula. Unngag pa isaw. Kung nasakit pa'y tisika. Uncle, at na imbaga ni tataba tong kanyak. Ha? Anya imbaga na? Santa ka nun ama pa nagbangkag. Oh! Agiinom tayo kanukid day. Imbaga na dita. Unang gal. Na. Anya timakunam. Mayat matkit di dayta nga imbaga na. Mapantangaro din iti balayta. Una! Mabambanog talang iti bangka ganyan kay. Ay, Ha? Day, Ni Auntie Madyagay ayab. Damagaman no, bakit? Bakit ka now, antay? sa dinaw ti papananyaw, Na, Ijay, antay. di angkel mo ti kasarsarita. Ah, Apay asika ti sumungsungbat. na. sika ka nun ti kasarsarita na angkal. Sika nga min ti sumumbat Kwa, ibagam adyak mangag ti panagpukaw na. Antay, saan ka nuwa mangag ni angkal dagiti bagbagam? At datultulang ni angkal. Ha? Talaga mat nga ada. Ah, Sige, mapantakit din makiinom ijayan ni pari badaw. umahin ni antay. Ha? Kitnay, nakaigamiti balunangit. Kwa, saan tangaro doon amapan? Ha? Ipuspunta pa. Sayang. Adda pa'y laganas yung amapan makiinom. Padpadasan ko ma. Ha? Budno dahi ta, antay. Kasano jay mula yung ijay bangkag. Numapan kayo makiinom. Kwa. Sumumbat ka angkal. Kwa. Isungarod amapan kami ijibangkag. Kastoy nga awan makukwartatayaw. Mapan kayo palang makiininom. Naa. Ha? Intakit din ijibangkag kurog. Partakan tatimapan. Pengay nga ta, tawan damot lang ay. Asinaw ti padpadaan ang badaw. Ni parenting kun Kwarag. Inawis mo manen ida nga aginom kaya. Saan? Apay ko mga wisik idangay. Tilaw awisumot sika. Kasano? Agkarapan da jay bangkag. Una tanagagat da. Sana kasken ka sa daw. Ada kwartam dita. Awan. Ikan naman. Awan ko na nga raw. Apay, adem padulin mo a kwarta. Awan na ya. Adan sa idi. Na, inutang ko da ito'y kwartak di tao ni. Ay katikan na ko na. Kasi ka nagut-utang, itad ko lang kang ka. Ay sana mabalay. Adan to lang magkasapulam kanya ka. Naglaing ka nga agawis itiinom, awan mo nga rod kwartam. Iso nga rod nga agaw awisak iti inom tapno siyak ti ilibrida. Day ta ti paglaingam, ti agpa ilibray, di ka lamabayn. Apay ngay asyak ti ibaon mo amapan gumatang iti kapay kan asukar di tatersina ni kagawad kwa nang antay. Manipod nga min saan da pinirmaan jay lunkaw. Linaksid ko idan ako kumaray. Ha? Apay mo't ngay antay. Ha? Para pirmaan dala ang jay lunkaw? Saan da pa'y akayat? Ay, isumot lagaya masaan ka na makikakaruba. Talaga? Ay, kunak no napudno da agagayam. Agam saan mo't gayam. Ang damot siguro rason ano, apay asaan da pinirmaan jay lunmaw. Tirason, saan da akayat ang makapaglonak? Nagrigat nga minti agbayad iti laon antay. Ay, ingkakit di gumatangan, tanay. Makakapkapi ka nun ni angkel mo. Imbaon nak ni antibana nga may gumatang iti kaping na sukar. Apay nga imbaon na ka, iso ko maati o may gumatang. Di namot kayat. Gumorgoran sapay lakada kami ka ni Maritoyang. Kasta mo timbaga na kagawad. Ay, kunakon ka. Ang nasayat ka day. Tasaan kayo ang nagpirma iti ipapapirma na alun na. Ah, Tangamain,
Sana kaya't ni Uncle kung aglon ni Antay. Ay, agyaman nak marituyang, ta saan nyo pinirmaan jay loan ni Banang, ah? Iso nga rod agumurgura kada kami kin ni Mari Kuanang ni Mari Banang, Kapitan. Oh? Ay, baybayan yun. Gura-gura nga. Nagpirma kami la kumaidain. Ay, saan? Noadan tumanan ipapirma na kada kayaw. Saan kayo nga agpirpirma? Ha? Kaapay, Kapitan. Na, Saan na kadi ang mabayadan? pangalaan na ko maitipagbayad na. Kasano nga, no ipabarangay na, gaputa saan ang makabayad. Oh. Ay, day tangaming tikong kunak. Sapay nagaduti, mairekrekla mo dita barangay. Saan ang makabaybayan itilon? Iso nga rod tikunak, Kapitan. Ano sa din, no anya ti adda? Antay, dandani tayong bumaknang. Apay nga ibagbagam ti kasta, kwarog. Nagtubo gaya man dagiti mula mi anatang kiniangkal kaw. Nagtubo pa'y laan. Unantay. Ay, saan pa'y adimakal? Ibagbagamon, abumak ng tayaw. Dumadakkel to dagi jay. Adun to ti kwarta. Apay, asino dyan pag-iistoryaan da, nakatsamba itinatang maray. Apay, di mo pa'y amaw. Yak pa'y ngarod mo maray. Da kapitan ken kwarog. Aya, isuda gayam. Wan. Di da pa'y istoryaan, taamangan ka nun maamuan ti kaaduan. Ket maamuam. Ay, namuha kon maray. Ayan na nga, ni pare inteng. Ay, adaman ibagaking ko na. Ay sus, ay jakla ko maimbagbagaan. Paray! Pare inteng! Nay. Ay, apay pare! Ay, agasam man paray. Bimak ng kamagaya man. Din pa yung bagbaga kanya kay agasam man paray. Sasawam abimak nang. Sa mo ngay libag paray, ang mukaw na bimak ng ka. Shh. Di mo pigsaan. Apay numangag ti sa balay, matay. Saan ang mapalin ang maamuan ti sa balay? Aya, kay balato nga rudin ah. Ay, manuti ka at mau. Ay, nagmayatin no da. Kumpare ka, Kapitan, bimanang ay ikan na nga rudin ah. Wala. Ay, umay ka, taikang ka. Nagswerte akan. Ay, agasam man paray. Pinirmaan tala kumanjay loan ni Mari Banang, Mari Tuyang. Adun ti pagbayad na ita. Wan nga rod. Gimura ka data. Awanan nadadaalan ti pa nagkukumari tayaw. Gaputa saan taan nagpirma iti loan na. Naperdi nga tatalagan. Ni, sumungad ni Mari Banang. Ay, agawid akong maray. Sigurado asaan na takasarita dayta. Katapay ngay nga agawid ka. Ay, Marituyang, agawid kan. Ay saan ka nagumurgura kada kami kin ni Mari Kuanang maray? Ay, pasensya kan, Mari Banang. No, saan kami nagpirma, ijay loan mo kuma. Sa anak moten kat agumurgura kada kayo. Ay, saanan maray? Wan, nasaya at kit di tasaan nyo pinirmaan. Ay, adda ko mabaybayadak alon ko ita. Kat nagrigat ti agbayad. Pudno day tako na, Maray. Kanuuray ko la ilumlum mga di umay agsingsinger. Iso at thank you kada kayo ako kumarek. Ay, mayat gayam, tasaan nyo pinirmaan jay lon ko iday. Iso nga awan ti pampanunutak ita ababayadan. Game magot pa'y dainteng kan kwarog nga agbangkag. Sana dakas ti agloan. Nulakot importante ti pangusaram. Ala sigay! Didan tiragibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPB6.
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.